Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Harana, balikultura. Sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong Pinoy anan. Makikuban ganinyo ang mga banggiitang haranista sa radyo. Alan Barret o Roldan Dangkalan. Uban ang makatikbi sa atay ng mga bala. Apan saway po angod gilumpag ang tigbayon sa akong paglaom aron lamang mahanaw ang akong kalim. Harana, balik kultura. Hatud kaninyo sa RMN DXDR. Matag adlaw Domingo, alas 5 hangtod sa alas 7 sa gabi. Harana, balik kultura. Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Radyo mo nationwide. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa gatawhan o giingnan sila. Pamati kamong tanan og sabta ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili magahugaw kaniya. Ang magahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Sa dihang mibiya na usab siya sa panon sa katawhan o misulod sa balay,
Gipaguta na siya sa iyang mga tinunan mahitungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila. Ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kayang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipahayag nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon ug mipadayon siya sa pag-ingon. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao makahuna-huna og dautan. Magahimog sa lawayong pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagka mapahitason og kabuang. Kining tanan nagagikan sa sulod sa tao ug maoy tinuod nga makahugaw kaniya. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga kinikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, sa gihapon ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniya sab sa kahanginan. Sa gihapon uban gihapon ninyo giningubos nyo nga lagad sa maong tulumanon, Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawak Dani Luod ug Tax Ilumba no sa technical side. Sa gihapon ako moingon dinhi sa mga naminaw sa dakbayan sa Dipolog. Have a good day o maayong udto kaninyong tanan o diha sa internet. Sa gihapon ako moingon, have a good day. Daghang kayong salamat sa inyong paghimong suki sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban ni Veritas. Okay, mga igala, kinigubos yung alagad si Alberto Doyano Sr. alias Veritas. Padayon nga makiguban kaninyo sa mong tulumanon. Pizza 29 no, sa bulan sa Hulyo tuig 2012. Katapusang Domingo sa maong bulan o katapusang Domingo sab sa atong tulumanon no, sa maong bulan. Okay, Hulyo 29 tuig 2012. Mga igala, atong gitapos ang isyu may labot na sa igpapahulay. Apan dunay related nga kabahin. Related nga mga punto nga inyong madungog karon sa atong tulumanon, may labot na no niya nang ipapahulay. Kay sa gikaingon ko na, dunay mga nabatasan sa Old Covenant, daang kasabutan nga diha rataman sa krus sa atong Ginoong Hesukristo o diha rataman sa Bagong Testamento. Budi pasabot, dunay bag-ong butang nga silbing fulfillment o gihulip sa daan o nga mao ang bag-ong kasabutan o New Covenant, sama niya ng gikan sa circumcision o tuli nga sa Bagong Testamento nahimo ng bunyag o kadtong dugoon nga halad nila niadto nga mopatay sila hayop isip kabayranan kuno sa ilang mga sala
Ang fulfillment mao man ang kamatayon ni Kristo. Itong pag-ula niya sa iyang dugo, isip simbolo sa dakong gugma niya kanato. Ang pagpanubos niya kanato, ang pagpanubos niya sa katawhan. O gani ipahandom niya kana diya sa the breaking of the bread nga karon gitawag na tug Santos nga misa nga niingon sa buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Og diha gani makaon na ang yang tibok nga lawas, mainom ang yang tibok tugo. Sabayhon sa paan og bino. Mao nang mutambong ta sa Santos nga misa, no? Mga igala, mga ginikanan, ang atong paghisgutan karon kining may labot na sa kalanon. Kaysa ako nang giingon kaninyo, maon ni ang ikaduhang bandila sa mga igsuon natong nagbarug sa ikapitong adlaw semana nga maong Sabado. Nga nagpadayon ni anang Jiwi Sabat. Manaunang bandila nila sa ilang identity, isip mga Kristohanon, kanang Sabado o ikaduha kining mahitungod sa kalanon. O gani sa atong nahibawan, dili lang ang atong mga igsuong Adventist nga padayon gihapong nagbarog ni anang bandilaha nga dili gihapon ipakaon ng baboy o isdang walay himbis. Sa atong nahibawan ang ato sab mga higala, mga igsuong Muslim na gihapon gadili gihapon sila ni anang pagkaon sa baboy. Apan sa tinuoang Kristiyano nga atong gituhuan, tinuoang Katoliko, wala na i-apil ang tulumanon mahitungod sa kalanon kung basihan kung unsay sala o dili sala. Pero kung maghiskot o kalanon hinoon nga nagbasi lang sa panglawas, dili kita makanigar nga kanang tulumanon mahitungod sa kalanon dapat gihapon tang mag-obserbar. Kaya nga itong mga doktor sa panglawas, proven man na nga doon na yung mga kalanon nga makadaot yun sa atong health. Bodi pasabot for health reason, no? So panglawas, applicable gihapon na gihapon ng tulumanon mahitungod sa kalanon, no? Maglikay ta nga madaot ta gumikan sa kaon, di ba? Wa tay supak ni ana. Kanang kahugaw pisikal sa atong panglawas na gihapon na. Pero kining atong gisentro karon sa atong tulumanon, kining kahugaw nga espirituhanon. Bodi pasabot kining sala. Kay lahi man ang sala nga espirituhanon o kahugaw nga espirituhanon, lahi po ng kahugaw nga material lang o pisikal lang. Mga higala, mga ginikanan. Kay mahimo mang buutan ka, mahimo mang buutan ka nga pagka-Kristyanos, maayo kag binuhatan na tubangan si Ginoo. Apan nakakaon kag kana bang makadaot lang sa imong panglawas. O bitaw tong nag-ingon ng Ginoo ay inyo kahadluki ang makapatay sa lawas lang apan di makapatay sa iyong kalag o espirituhanong bahin. Kahadluki lamang ninyo katong makapatay, makapuo ni anang duha, di lang kay sa lawas kundi sa espirituhano sa usa kalag. Mao na nga lahi ng kahugaw nga pisikal, lahi po ng kahugaw nga espiritual. Ang gisentro nato dinhi nga kahugaw kining kahugaw espiritual o kanang sala. Kamoy atong likayan isip mga Kristohanon, di ba? Sa atong gibasa nga sitas pag-una sa pagsugod yun sa atong tulumanon karon, San Marcos 7:14 ngadto sa 23, no? Arong usbon San Marcos kapitulo 7 tudling 14 ngadto sa 23, mga higala, mga ginikanan, mga tinahod gadig paminaw, tin-aw kaayong pahayag dinhi nga kung maghisgot na mahitungod ni anang kahugaw nga espirituhanon o maghisgot og sala, wala na i-apil kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Bodi pasabot, wala na sa pagtulunan mahitungod sa Kristyanismo o dinhi sa New Covenant. Ngano?
atong usbon pagbasa uban na sa atong emphasis. San Marcos Kapitulo 7 tudling 14 ngadto 23. Pero mga higala kining tulumanon mahitungod sa kalanon, di nato na ikalimod, binding ni siya, apil gyud ni siya sa Old Covenant. Mao manggaling diya sa Old Testament na gyud tay mabasa sama sa Isaias bana o uban nga bahin sa Biblia sa daang kasabutan nga kung makakaon ka ni anang gidili sa tulumanon mahitungod sa kalanon, makakaon ka ng baboy, isdang walay himbis, pagasilutan gyud ka, no? Kung ikaw kabahin sa maong daang tinuhuan. Imo mo na ang balaod sa una gyud. Usas balaod seremonyal. Tulumanon mahitungod sa kalanon nga kinahanglan mo obserbar ka. Bodi pasabot kung mo-violate ka, makakaong kag baboy o isdang walay himbis, silutan gyud ka kay nailaw man kas mong balaod. Pagasilutan gyud ka. Pero diri sa New Covenant, diri sa New Testament, wa gitay mabasa nga binding ng balaora alang kanato. Parehas ra guna mga higala nga sa Old Covenant, dili lang kay ang gidili kanang mahitungod sa kalanon, baboy, isdang walay himbis, kundi ang tao mismo doon na pagpihig ang panglantaw. Meaning, gipili lang o gipihig lang ang makaapil ya sa gingharian sa Diyos. Mga Hudayo lang, di ba? Walay apil ang mga hintil. Sa ako nang gikaingon, mao man to ang unang ang-anggod o first step o unang pagpadayag sa gingharian sa Diyos. Limitado lang ang mahimong sakop ang mga Hudayo lang o mga Israelitas lang. Pero dili taman ra diha kay ang fulfillment sa New Covenant ang gipaabot nga kini i-extend o ipalukop sa tibok nasod mo bitang ang dakong timaan sa gingharian ni Kristo mao kanang Katolika o universal o alang sa tanang nasod. Atuning na talakay o atuning na isgutan sa miagi natong Sibya, di ba mga higala? O dili lang kay sa kalanon dunay gipihig, dunay gidili o gitugot, o dunay giisip nga mahugaw o dili. Lakip usab ang tao, ang katawhan dunay giisip no sa Old Covenant nga mahugaw ka o dili ka apil sa gingharian o dili ka pwede masakop sa gingharian kung ikaw usa ka hintil. So giisip kang mahugaw. Pero dinhi sa bag-ong testamento, dili na ka isipon nga mahugaw, bodi pasabot pwede na ka makasulod, pwede na ka makaapil sa gingharian ni Kristo nga universal o alang sa tanang kanasuran of all nations. Marcos 11:17. So mao na mahigala nga doon nagyuy kabaguhan. Kay kana lang pagstuldip lang na to old o daang kasabutan, dayon mingon tag karon dunay bag-ong kasabutan. Tudod na gyud nay kalainan. Kaya alang-alang naman ug moingon ka nga daan, then mayong kag bag-o nya parehas ra gyapon. Doon na gyud nay kalainan. O daan, bag-o. Doon na gyud nay kalainan. So usana mga higalas kalainan nga sa Old Testament ang giisip nga limpyo ra nga tao o giisip nga pwede makasulod sa gingharian sa Dios mao ra ang mga Israelitas o mga Hudayo. Way labot ang hintil. Pero sa bag-ong testamento lahi na kay wa na giisip nga mahugaw nga tao. Mahintil ka o Hudayo, pwede ka makasulod sa gingharian o pwede ka mamembro sa gingharian sa Dios o gingharian ni Kristo. So kung mahitungod sa kalanon mausap. Sa una dunay gidili, baboy, isdang walay himbis, apan sa bag-ong kasabutan wala na giila nga dili pwedeng kanon na to. Sa ako nang giingon ang tulumanon mahitungod sa kalanon naa na lang na sa atong mga doktor sa panglawas. Aming giingon ka pananglit nga ay namo palabi og kaon og karning baboy. Okay, kuha na, maka-high blood na. O ana, o pwede na, panglawas. Pero kung ang pangutana, kung ang isyo, makasala bakag dili, wala na naiapil diri sa pagtulon ang Kristiyano. Aniya, akong usbog basa mga igala. Mao ni prueba. Marcos 7:14-23. Unya, gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan o giingnan sila.
Pamati kamong tanan o sabta ninyo kini pag-ayo. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Di ba ni mga higal ha? Panudlo ni Kristo, di ni pagtulunan lang sa mga pare, di ni pagtulunan lang sa atong simbahang Katoliko. Kung pagtulunan man ni sa atong simbahang Katoliko karon, dili ni kay ang Katoliko ra mga pare ray nanudlo ani nga sila mo'y nag-imbento aning pagtulunan na. Kung dili si Kristo gyud mo'y unang nanudlo ani, no? Kay sa daang kasabutan wala man itudlo. Kay giisip man gyud nga mahugaw kanang magkakaong kag baboy o isdang wala himbis. Pero dinhi si Kristo sa Bagong Testamento diri sa New Covenant, wa na siya mag-ingon nga mahugaw na kanang kanon. Ang yang gingon, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Bisan unsa ha? Pero sa daang pagtulunan, dili ni mao. Kay muayong ka kung mosulod sa baba nimo ng baboy, imo ng kanon, isdang wala himbis, isipon yung kang mahugaw. Kay mahugaw guna sa pag-ila niya na sa Old Covenant mga higala. Pero, nganong nag-ingon man si Kristo diri? Kung gipadayon pa ng tulumanon mahitungod sa kalanon nga isipon gyapon kang sad-an o isipon kang mahugaw kung makakaong kag baboy isdang wala himbis. Yung naingon man si Kristo, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makapasad-an o makapahimong makasasala niya. Na? Marcos 7:15, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makapasad-an o makahugaw kaniya. Ako gyud ang iklaro ha. Ako gyud gi-emphasize nga makapasad-an. Kay kung moingon kag kahugaw nga material lang, adi man ta mulalis nga pangutan-on nato mga doktor na gyud mga pagkaong makadaot na to. Di ba? Makasakit na to, di ba? Oh, pero kining kahugaw nga gipasabot sa Ginoo diri, kining atong issue, kining kahugaw nga sala. Naisipon kang sad-an, maisipon kang mahugaw, inana. Muni ang pagtulunan ni Kristo diri sa New Covenant. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili magkahugaw kaniya. Pero kung adto ka sa mga pastor sa mga igsoon natong Adventist, mingon sila, no, dili. Kay naagyoy isangsang o kanon na to diya sa itong baba nga makahugaw na to, nga makaisip na itong sad-an kung mukaon ta ng baboy isdang wala himbis. Sa ato pa mga higala, doon ay kalahian gayod ang Old Covenant teaching sama sa gipanudlo sa mga Hudeo nga wala mahimong Kristiyano kay wa dawata si Kristo, o kining atong mga igsuon nga mga Adventist o kining mga igsuon natong higalang Muslim nga giisip gihapong sad-an ka kung makakaon na ng baboy. Pero sa panudlo ni Kristo, dili ingon ana. Kaya nag-ingon siya, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makapasad-an o makapahugaw kaniya. Usbon na ko ha, dili ni kahugaw nga material o kining kahugaw sa panglawas kay naamang gihapon na. Ang gipasabot sa Ginoo diring kahugaw, kanang kahugaw nga mao na ang sala. Muna giingon sa Ginoo, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makapasad-an o makapahugaw kaniya. Muna magbantay ta mga higala. Simple ra kayo ang pag-ila sa tinuod nga magtutudlo sa tinuhuan ni Kristo. Kung ang iyang tinudloan parehas ni aning gitudlo ni Kristo. Kung ang ato galing pastor o ministro ingon ani gali ang tinudloan, bantay mo ha, inig kaon ninyo unsa inyong isangsang sa baba. Kay kung makakaon gali mo aning pagkaon na, sampol ka ng babo, isdang wala himbis, giisip na mahugaw sa Old Covenant, magkakaon mo ni ana, isipon yun mong mahugaw o isipon yun mong sadaan. O kung ingon ana gali inyong ministro, ingon ana gali inyong pastor, dili na ministro ni Kristo. Kaya ang ministro ni Kristo dapat manudlo sa gitudlo ni Kristo. Unsa may gitudlo ni Kristo? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Pero ang ministro sa daan moingon nga no, dili na ay makahugaw, na ay makapasadaan nimo. Sige, kaog baboy, isdang wala himbis, di ba masadaan ka. Sa sumpay niingon ng Ginoo,
Ubalikon ko ha, Marcos 7:14 ngadto 23. Ipadayon nato ni. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Mo ni gipanudlo ni Kristo. Ang makahugaw gyud kuno sa tao, ang makapasad-an sa tao, ako gyud na iklaro na makapasad-an kay kining kahugaw laging gipasabot diri sala man ni, dili man ni kanang pisikal. Kay musugod kag sa dili pisikal nga kahugaw naa gyapon na kay naa may bakterya. Naam na. Gipanudlo sa atong mga doktor nga doktor sa panglawas. Ang makapasad ano ang makahugaw sa tao matud pas Ginoo dinhi sa Marcos 7:15 mao kadtong mugula kaniya. Unsa man na? Ipadayon nato dinhi sa 17, tudling 17. Dayon paingon na sa 23. Sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila. Ang inyong panabot sama ra sa uban. So probably ang Ginoo, ang iyang pangunahuna aning iyang giingnan diri, iyang gihinay-hinay pasabot ba kay nagtuo man siya kining iyang mga gipang istoryahan diri mga tinun-an, hibalo siya nga namilit-pilit pa sa ilang batasan o sa ilang panghuna-huna nga kanang baboy isdang wala himbis nga giisip nga hugaw magkakaon ka ana mahimo jud kang sad-an. Munang si Kristo diri gihinay-hinay niya panudlo din nga dili na pagtulun-an nato. Muna ingon niya diri og ingon niya. Ingon diri nga sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay gipangutana siya sa iya mga tinun-an mahitungod sa maong panultihon. Siyempre pangutan-on gud siya siguro nangalibog niyang tinun-an kay sa ilagong naandan gud. No, naay makahugaw nato nga kanon kana ding baboy. Isdang ula himbis, di ba gitudlo man na naam na sa Libitiko o naanas daang kasabutan nga gidili na sa seremonyalo o sana. Wala nalibog sila. Unsa ka nino? Nanudlo mo niglaing pagtilunan ng Ginoo. Kinaamang yoy makahugaw na to, naamang yoy makapasad-an atong kanon. Yang anong nag-ingon naman ni siya ron, bisan unsa kuno isang-sang subaba, dili makahugaw. Ang makahugaw kanang gikan sa tao o kanang mugula niya. Gingon diri klaro kay mga higala tudling 17 Marcos 7 sa dihang mibiya na siya sa panon si katawhan ug misulod sa balay gipangutana sa iyang mga tinun-an mahitungod sa maong panultihon. Bisag ako naman makapangutana gyud ko ana. Kay nga kung naandan kog nahibawan di ko na ipakaon ng baboy istang wala himbis. Yang anong nanulti naman ng Ginoo diri nga bisan unsay kanon bisan unsay mosulod sa baba di makahugaw dili makapasad-an kun dili katurang mo gula niya. Bisag ako naman kung naipon pa ko aning panon sa katawhan o kining iyang mga tinun-an, makapangutana gyud po ko parehas ilang pangutana. Nyor, nganong lahi naman na imong gitudlo? Si Jesus mitubag kanila. Diri sa tudling 18, ang inyong panabot sama ra sa uban. Mo ni akong prueba nga probably ang iyang mga tinun-an mo po'y huna-huna. Munging winyor nga nung nanudlo magkana nga di ba ka ng baboy istang ulihimbis magkahugaw man na kung kanon. Unang niingon siya, wala ba day kamo magkasabot? Niingon siya, sama ra kamo sa uban kanang inyong hunahuna, sama ra kamo sa uban. Wala ba day kamo magkasabot? Nga bisan unsa nga musulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya o dili makapasad-an kaniya. Sa tudling 19 atong ipadayon, kay ang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing kundili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. Na mga higalaw, sige ingon sa Ginoo, kay ang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing kundili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. Nang musiar ka, di ba? Naipagula ni mo ng imong kinaon. Sa pagsulti ni Jesus ni ini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon na. Muni mga higala kay
Tinuod, no? Kay mukaon kung kag baboy o isdang wala himbis, dili man guna siya garantiya. Nga mo gyud ay makapabuutan o mo ni maayo nimo. Kay sa ako lang nahibaw-an, naamang ko'y mga nahibaw-an nga mga tao nga dili mo kaog baboy, kay dili lagi mga Katoliko, Adventist, nguban atong mga igsoong Muslim pod. O dili man garantiya nga mukaog baboy o dili nga maayog batasan, maayo ang kinaya. Kay sa ato mga igsoong Kristiyano, kaning ato mga igsoong Adventist, na may dili mo kaog baboy nila o isdang wala himbis nga di manghapon maayo ang ilang kinaiya. Pero di po noon tanan, no? In fairness, bisan sa atong mga igsoong Muslim nga dili mga og baboy. In fairness, naagid po yung mga buutan nila, mga maayog batasan nga mga igsoon natong Muslim. Matinahuron, dili gustog kasamok, mga peacemaker. Pero kung sila po atong pangutan-on, dili po kuno tanan nila buutan. Napog ko na yung mga kauban nilang Muslim nga dili pud maayog batasan. So, therefore, mga higala, dili garantiya kanang tulumanon mahitungod sa kalanon, mahitungod sa pagkamatarong. O nga, mayon ka, mahayo ang kinaiya nimo kay di ka mo kaog baboy. No, dili na siya garanti. Kay ako, pananglit no, sa una nga, hapit ko makanama sa badista. Kay sa dihang nabugnaw ko sa Katoliko, hapit man ko sa badista kay hapit man ko gali ma-apil anang Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong nga di pod mo kaog baboy. Niagi na ko dili mo kaog baboy pero wa pa ko mobalhin og pundok. Pero natakdan ako. O niagi ko ana pero dili to garantiya nga di ko mo kaog baboy nga maayo kog batasan. Kay bisan pag di ko mukaon o mukaon ko, dili man guna mo ay garantiya nga makapabuutan sa tao. Mo na yung gipanudlo sa Ginoo diri. Ingon siya diri, wala ba day kamo magkasabot bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makapahugaw kaniya. Kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kundi ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula o sabikan sa lawas. Di man guni garantiya nga mukaon ka anang pagkauna o dili nga limpyo ang imong heart o kasing-kasing nga dili ka magbaton og ligot-got bisan pag di ka mukaog baboy o imong kinaiya, imong pride naara gihapon. O masukot gihapon ka, murag dumtan gihapon imong isig ka tawo, nya di ka mukaog baboy. Walang gihapon ay ayo. Kanang imong pagdumot sa imong isig ka ingon, sa imong isig ka tao, sa imong igsuon, sa tanan, kanang pagdumot lang wa na. Di na ta kapasar ana sa balaod sa gugma diri sa New Covenant. O muna dili na siya garanti ng pagtulunan mahitungod sa kalanon, makapabuutan nimo mukaong kag dili mo nang wa na itudlos Ginoo diri. Sa pagsulti ni Jesus niini, yang gipahayag nga mahimo ng kanon ng tanang pagkaon no diri sa tudling kuan ni siya 19. Padayon ta sa bersikulo 20. Og mipadayon siya sa pag-ingon. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mogula kaniya. O timani ang pagtulunan ni Kristo dinhi dili na gyud parehas sa kanang mga igsuong Adventist nga maingon nga uy naagya pa makahugaw nga isang sa baba. Pero si Kristo wa na. Ang iyang giingon diri ang makahugaw o makapasad-an sa tao mao kadtong mugula kaniya. Wala na giingon niya diri sa una apil man unta ni nga kung isang-sang o isulod ninyo sa iyong baba o kanon ninyo ng baboy o isdang wala himbis, makahugaw na ninyo, makapasad-an na ninyo. Dili na mo'y pagtulunan sa Ginoo dinhi. Ang pagtulunan sa Ginoo diri, ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugula kaniya. No, wa na niya, timan niya mga igsoon, wa na siya moingon diri nga, o kanang isang-sang sa baba, makahugaw gihapon na. Kanang baboy, isdang wala himbis. Nga kanon ninyo, wa na itudlo sa Ginoo. Ang gitudlo sa Ginoo usbon ko, ang makapasad-an o ang makahugaw sa tao, no, bersikulo 20, kung makapasad-an sa tao, mao kadtong mo gula kaniya. Unsa man na mga higala? Unsa man na kaayo kanang mugula sa tao nga mao ni makahugaw gyud niya.
Gihisgutan ba diri ng baboy gihapon o isdang wala himbis? O kanang hintel giisip ba gihapong mahugaw na mao nang dili masakop? Mga higala? Hindi, no. No way. Akong basahon ron ha ang sumpay. Isip ebidensya nga wala na iapil ng baboy, isdang wala himbis o kanang mga tao nga hintil nga dili iapil. Kay giisip nga mahugaw. Lahi na kung atong isaysay ni kining makahugaw kuno makapasad-an sa tao kanang gikan siyang kasing-kasing kanang mugula niya dili nang isang-sang sa baba kay dili na prueba. May tungod sa pagkamatarong mukaong kag dili ana dili na prueba nga buutan ka. Aniya akong basahon na tudling 20 ngadto 23. Og mipadayon sa pag-ingon ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya unsa man na naadiri ang prueba kung naapa paghihapon ng baboy makahugaw pa paghihapon na istang wala himbis unsa pa na hintil nga nag-iisip nga mahugaw dili na gyud mga higala akong basahon naadiri tudling 21 ngadto 23. Mga higala i-take note ninyo kay naadiri ang prueba no San Marcos kapitulo 7 tudling 21 ngadto 23 akong basahon. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao ang tao makahuna-huna og dautan. Magahimog sa lawayong pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, mao niya makahugaw di ay. Pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagka mapahitason og kabuang. Kining tanan nagagikan sa sulod sa tao ug maoy tinuod nga makahugaw kaniya. Period. Tudling 23. So mao mga higala mo ni ang prueba. Na kung maghisgot galig sala o makapahugaw sa tao, makapasad-an sa tao, wala na iapil na ni Kristo sa pagpanudlo. Kanang baboy isdang wala himbis, o tulo manon mahitungod sa kalan. O naaras to mga doktor. Sa panglawas ra na. Pero maghisgot og sala, makapadautan sa tao, wala na naiapil akong usbon mga higala. Ano? Klaro kayo, ang gingon sa Ginoo. Gikan sa kasing-kasing sa tao, tao makauna-huna og dautan. Makahimog sa lawayong pagpakigilawas. So, nagibaboy dire, isdang wala himbis. Pagpangawat, pagpatay. Natural ka ng baboy, isdang wala himbis. Isang-sang gunas baba. Pero ang giingon ni Kristo makahugaw dire, kana mang mugula sa tao. So di na yun ang baboy isdang wala himbis kay isang-sang manas baba. Ang giitudlo ni Kristo nga makahugaw o makapasad-an mga higala kanang bugula gikan siyang kasing-kasing. Kay gikan sa kasing-kasing ang tao makauna-huna og dautan. So gilabot ang baboy og isdang wala himbis. Di man na garanting ang buutan ka. Wa kay kasilo sa imong isig ka tao. Mga higala, bisang kag mukaong kaana og dili. Kung naa na imong pride, kung self-centered ka, di ka mantigo mo pasahilo eh. Labi nagdako kay ng sala na himo si mo si katao, lisod di mo na pagpasahilo. Yung mahimong mutapot yun na diya si imong kasing-kasing ka ng kayugot, ka ng hatred mga higala. Di ba ka nang gikan sa imong sulod, ka na imong pagkamaakuhon, ka ng self, nga ang Ginoo nagtudlo o gugma, nga kalimtan ngayong kaugalingon, alang ra sa doktrina sa gugma, para mawala ng hatred. Pero magpabili ng hatred ka ng kayugot sa imong kasing-kasing, di ka mantigong pasaylo. Maunang kahugaw ang ipasabot sa Ginoo. Dili ng isang-sang baba. Saang ko nang makaong gagbaboy dili, di man na garantiyang mabuutan ka. Ako lang gitagaag kinabuhi ng mga ginikanan. Wa ko masuko ninyo ha. In fact, nahigugma ko ninyo, mauning ako nang itudlo ng dinuora. Atong i-emphasize pag-ayaw mga higala, kay gikan sa kasing-kasing sa tao. Ang tao makauna-huna og dautan. Magkahimog sa lawayong pagpakighilawas, unsa man eh. Yan ang panapaw.
O kanang minyo na kada mangita gihapog lain. O mo na sa lawayong pagpakikilawas wa na taon ng baboy isdang ulihimbis diri oy. Kanang pagpanghawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog. Kaning kahakog usahay mo maning mupatay tag tao, di ba? Ang kahakog sa gahom mo ni atong pahinumdum po ni sa atong mga igsuong mga politiko. Dool na ra ba po eleksyon sunod tuig na. Agis kahakog patay nagtao. Dapat diri pagkadautan, himo nagdautan aron lang makadaog sa eleksyon. Na pagpanglimbong na apil diri o. Natuman na biyan itong panahon karon kay mag-eleksyon na gani gawas na nang I hope so. Nili na unta nato na buhaton. Yung na magkahugaw na to pagpanglimbong. Limbong panahon sa eleksyon. Kining kalaw ay, kining kalaw ay kung ato ning ihulagway itong panahon karon pagkagrabe. Yan na paginis media. Broadcast media. Maradyo man o matelebisyon. Na ani. Ang telebisyon, pastilan ay mga inila. Di lang kung maghisgot unsa na ang TV station. Kamo na mo ila o unsa na. Mga kuan kasagaran ra ba kanang mga lingaw-lingaw ng mga salida. Kanong tuyoon man gyud nga ang atong mga babae diha ato mangkuhaan og dignidad. Pasuoton og mga sinina nga makapawala sa ilang dignidad. Mga disente nga mga suotonon. Di ba? Oh, mao man na. Hangtod ang kanang mga bata nga makakita ay okay ra daig musuot ana. Hangtod inig sulod simbahan mo na suoton. Dili mo suot og tarong. Mao man na kalaw ay. Mo ni makahugaw, mo ni makapasad-an sa tao. Di tao nang wala na tao nang isdang ulahim bisog baboy oy. Wa nang hisgutis Ginoo na diri. Pagpangdaot sa uban, kini hato gining ipahinumdum kay duol na gyud eleksyon. Gawas na din ng mga issue batok sa kaatbang. Diri pagka mapahitas og kabuang nga kamo nay detalye ani unsa ka ini kining gikan sa tao no dili nang isang-sang sa baba. Kining tanan nagagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Wa na gyud bisan na lag open parenthesis direct then close parenthesis nga giingon note apil gihapon ng baboy isdang uli. Wa na gyud giapil sa Ginoo. Kay kung ipadayon nato sa bersikulo 24 lahi na pong topic sa Ginoo diri. Mahitungod na pud sa ang pagtuo sa usa ka babae. Kay kating sa Marcos 7 gikan tudling 14 ngadto sa 23 naa diri gisaysay sa Ginoo mahitungod anang makahugaw o makapasad-an sa tao. Wa na gyud niya giapil kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Ang tulumanon mahitungod sa kalanon naan la sa tuong City Health. Sa tuong mga doktor ya sa panglawas. Pero mahitungod sa sala, makapasad-an nagdiliwa na ginagiapil ni Kristo diri sa San Marcos 7. Tudling 14 ngadto sa 23. By the way, naapon ni siya sa Mateo 15 10 ngadto sa 20. Mangigala, ang simbahan ni Kristo nga gitukod nagpadayon magyud sa unang siglo. Mao manggali nga atong pangutan-on isip challenge sa atong mga igsuon, mga pastor sa Adventista o uban pang tinuhuan nga nanudlo gihapon anang dili pakaon ng baboy. Kung nagtuo ta
kitang mga mensahero, kung nagtuo ta nga ang simbahan o kapunungan ni Kristo, ang iyang iglesia ba? Kanang gihisgutan ni San Juan sa 1 Juan 2:18-19 nga pundok ni Kristong nagpadayon nga nag-ingon kay San Juan kadtong mubiya ani dili isipon nga tinuod sakop, kay ang tinuod sakop pagpadayon yo dili mubiya. Muunong yun sa maong pundok nga gitukod ni Kristo, kay kung mubiya guta maghimo tag laing pundok pagbahin-bahin naman na. Ato man gibahin ang lawas ni Kristong usara ang iglesia. O kung nagtuuta nga nagpadayon ang gitukod ni Kristo, diha ta mo tutok unsay gipanudlo diha. Tanawa sa Acts of the Apostles. Tanawa sa Acts of the Apostles. O kung ang history sa simbahan sa unang siglo, ikaduhang siglo, may, by the way mga higala, kung ikaduha na galing siglo, di na kita mukutlo ang Biblia, isip prueba kay ang mga nasulat sa Biblia, mga account before 100 AD. Diba? Unang siglo na mga higala. Kaya kanang napatik sa Acts of the Apostles, naman diya nahipatik ang history sa simbahan ni Kristo ng gitukod o iglesia ng gitukod ni Kristo. Yan itong unang siglo. Ya dili pud gali tanan na sulat matud pa ni Juan sa Juan 21:25. So ibutang ta lang sa unang siglo tanan history simbahan na sulat des Biblia. Ibutang ta lang bisag si Juan ni ingon dili tanan oy. Juan 21:25. Na karon ibutang lang nato no nga sa unang siglo kinabuhi sa simbahan na patik des Biblia. Pero pagka 101 AD to 200 natural wa na gyud na des Biblia. Yamayong ka nga ang simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo nagpadayon ang pangutana. Ang simbahan ni Kristo diha sa ikaduhang siglo nga wa na nasuwat des Biblia, ahaman to pangitaon ang iyang referensya. Diha nagyud na sa history of the church. Tanawon din nato diha ang simbahan nga gitukod ni Kristong nagpadayon nanudlo ba? Nga dili gihapon ipakaon ng baboy o isdang walay himbis. Kung naa mangayo kog prueba bisag usa lang ka sentence sa libro sa history nga ang simbahan gitukod ni Kristo nanudlo gihapon nga dili gihapon ipakaon ng baboy o isdang walay himbis. Apil na lang putong igpapakulay kung ipadayon ba na. Kaya ang naabtan ni Constantino Domingo naman, mga Hudeyo naman sa daang tinuhuan mo'y nagpadayon ana. Kay naagali Adventist o ini nga mga tinuhuan nga nagpadayon anang Sabado dili ipakaon gyapon ng baboy. Kung naagali bisag usa lang ka membro nila nga maka-text ni Veritas diri o makahinabi ba ni Veritas bisag makahinagbo nga makahatag og prueba diya sa history nga bisag usa lang ka kuan reference nga kanang kasaligan nga ang iglesyang gitukod ni Kristo nanudlo nga dili gihapon na ipakaon ng baboy o isda wala imbis. By the way mga higala, hapit na oras kining mahitungod pod sa dugo di ay tuod kay naamay mga igsuon nato nga kuan labi na atong mga igsuong saksi ni Uba o bisan atong mga igsuong iglesia ni Kristo. Muuyon sila nato ang mga igsuon natong saksi ni Uba o iglesia ni Kristo, muuyon sila aning timahan nato nga pwede na kanon ng baboy isdang wala himbis. Pero kana kunong dugo o kanang dinuguan dili kay diri kuno sa Bagong Testamento na may tinun-an nga nag-ingon di gihapon na ipakaon. Pero ang atong mubo o simpleng tubag ana mga igala, ang pangutana, kadtong tinun-ana, ahaman to gikan yang pagtulon-ana. Gikan ba to ni Kristo o ang iyang nabatasan, iyang gikutlo ang pagtulon-an sa daan? Dili biya tanang sulti sa usa ka ministro o usa ka pastor tinuod na. I-cross-examine biya na nato mga igala. Kaya nga to gong pagtulon-an diri sa Bagong Testamento, pagtulon-an ni Kristo. Nakaroon og usa ka tinun-an for example, kutloon yang pagtulon-an ang daan, ang Old Testament. Ato sang pangutanon si Kristo kung gipadayon pa ba na niya panudlo. Kung naatay mabasa sa Biblia nga katong tinud-an nga nag-ingon nga dili gihapon ipakaon ang dugo.
Bay asang si tasa diri sa Biblia nga gitudloan sa ni Kristo ana. Nga giingnan sa ni Kristo nga ipadayon paghapon ng pagtulon ana. Wala oy. Gikutlo na niya sa daan. Kay mo man na iyang nasahiran. Sa ako nang giingon lagi nga naapay mga tinun-an nga namilit-pilit